ganina. So ikaw magdala sa mga nobina, ako po'y magdala dire sa mga itabo sa katapusang panahon. Kung nakakay mga itabo sa katapusang panahon, sundan lang ako ang imo abilito mo ang stimuli pag meaning mga itabo sa katapusang panahon. Kaya loading bro, inay kaya kong signal dire bro. Ilang nga, kada lang bro. Okay, mag-wait lang ko. Kani ka na bro, kaya murag nakita nas koan. Device ako dire bro, lagi ako magkamang akong ano man itong connection dire, ti manghinaya ni karon usad ni. Hasta mong radyo dire bro, murag di jud ka abante ang signal bro, magkanaas bro. Kanas yun, klaro lang. Kanaas ang radyo. Wala piking. Kana bro, okay na bro? Okay, pwede. Dayon, sige bro, mangutana lang ko bro. Okay. Oh, Kanira ang topic kanila mga itabo sa katapusang panahon. Unsay concern ni mo ani? okay. Sa to nga Sa kadala nga, si mo giyon. sa bro, kadala bro, kanang sa mga viewers nako karon, sa mga viewers nako karon, ako rin nang i-re-upload din ato ang live dire kay naka-record po ni sa ko ang kuan kining cellphone among conversation. Oh, Ay wala na mo sa nakakunik diyan des kunay. naka-live ta dire sa akong YouTube ug Facebook bro, dayon mao man ang hinay man po akong signal dire god putol-putol man gi-record na lang nako. Pabanda may mong tingog langanin man. O lagi bro. Di po ko pwede mo gawas bro kay muhinay akong signal good bro, hindi mawala to live dire bro. Sige lang, pwede man siguro hininayan lang. Dire ani lang bro, mugawas lang ko bro, dayon. Ako lang ni i-full screening akong live dire kay para makita tas daghan be. Kung nakakay mga itabo sa katapon sa panahon, ato lang na tagan o pagtagad pod kay sharing ramaning ato wala man tayo moderator, okay lang. Alam bro ha. Mugawas lang ko bro. Karon magkuan bro. Kana okay na siya? Okay, medyo madungog. Kana ako sa gawas bro, Okay. bro naka-live ra gyapon ko didto ron kay sa akong studio aron di tama kuan didto. Sa gawas ron. Hinay man ang connection sa internet. Okay. So, mangutana lang. Mabati na yung tingog ko. Ha? Mabati na yung tingog. Mabati ra ko nimo. Sige, kusog-kusog na may diri sa akong kuan. Kani akong pangutana ba bro, nagsupak-supak manggug ka atong nobinahan sa simbahang Katoliko kay para nimo wala mabasa sa Biblia o wala gitudlo sa mga Hudyo o wasad gitudlo ni Santa Maria. Karon ang akong pangutana ini, kung wala ba day gitudlo sa mga Hudyo, wa pod gitudlo ni Santa Maria, wala gipromote ni Kristo sa mga apostol, mahimo bang bakak na? Sorry. Sapak iro. Ang imong deklarasyon sa imong live nga kining pag wala gi-promote sa mga Hudyo, wala gi-promote ni Kristo, wala gi-promote ni Santa Maria, usa ka dakong bakak. Di ba? Mao na imong kuan, imong live atong 8 ka minuto kapin imong live. Based on the Bible. Lagi. The Bible. Lagi. O lagi. So base sa Biblia ta, kung wala day gi-promote ni Kristo, kung wala pud gi-promote sa mga Hudyo, kung wasad gi-promote sa kini ni Santa Maria, buot bang ipasabot ni kana usa ka dakong bakak piki? Okay. Ako to bago na. Based on the Bible lang para maklaro.
Unang Tubagan. Ginoo sa Proverbs 30 verse 6, ayaw dugangi ang naisulat sa balang kasulatan. Ug kung sa rin sulat mo ra. Hmm. Tubag yung pangutana. Okay. Karon bro, kay di man pwede dugangan ug unsay nasulat kinanglan jud ma-origin na. Naa ba sa Biblia bro kaning libro ni Ellen Goldwhite? Ang libro ni Ellen Goldwhite, Naa ba sa Biblia bro? Naa ba sa Biblia wala? kumingon ka sa ako, ang mga teksto na sa Biblia. No, bro, wala ko mangutanag naa ba sa teksto kani mga libro sinulat ni Ellen Goldwhite ba naa ba sa Biblia? Yes or no? Ang sa may imong ikuan ang gining libro o ang mga teksto ni Ellen Goldwhite. Kaning mga libro ba ni Ellen Goldwhite itabos katapusang panahon, Desire of Ages, Alpha and Omega, kanang mga yung mga sinulat nga basta mga tanan nga mga librong nahimo niya. Naa ba na sa Biblia nakasulat wala? So libro lang, di mo daw ang teksto. Sa teksto. Ang akong di ba nagsupak-supak magkag nobinahan ganina no sa imuhang kwanto nimo nakita na ko imong video nobina gitudlo ba ni sa Biblia wala ni gi-promote ni Kristo ang nobina ana man ka di ba? Wa pud gi-promote sa mga Hudyo na busa baka ka na igsuon. Mo man ay imong ingon. Karon ang akong pangutana kung wala ba di ay makasulat sa Biblia wala gi-promote ni Kristo usa ba ni kada kong binuang ug bakak? Sa mga Biblia gisulti sa Ginoo, ayaw pun ayaw dugangi. Sige. Karon di man punan og di dugangan so mas gisulti. Asa man ni gisulti sa Biblia kani mga librong Ellen Goldwhite? Ang tinuod niya na hindi lagi mabasa ni mong pangalan Ellen No, Goldwhite. bro, ako mangutanag mabasa bang pangalan ni Ellen Goldwhite? Kining mga ginama, mga sinulat ni Ellen Goldwhite nga mga libro, hitabo sa katapusang panahon, Desire of Ages, Alpha and Omega, Acts of the Apostle, katong mga libro niya nga The Great Hope, katong mga Seventh Adventist Belief, 28 Fundamental Belief. Asas Biblia na. Ano yung fundamental No, beliefs? Ang mga tanan libro, bro, isumatotal lang ako bro, isumatotal ako tanan. Kanang mga libro nga ginama ni Ellen Goldwhite pila na kabuok? Dagan yun na bro. Pilang dagana na? Pilang dagana? Ang akong naibuluhan na sa mga ang ako lang na diri. Upat na ni Gininoon na diri sa kuha. Upat rin mong naibalaan. Kaya wala Lagi, upat rin naibalaan ni mo. Upat rin naibalaan ni mo. Sige kag panghilabot sa libros katoliko pero ihinyong kawagaling yung libro wag kag ibalog pila ka buok. Mananin mo nga wing ani. Okay bro. Kanang mga libro ni Ellen Goldwhite tanan nga nahimo niya bro. Gikan sa Alpha and Omega, kaning Desire of Ages, tanan katong mga sugilanon sa dapat to yung libro sugilanon sa panahon siguro to. Asa man na mabasa sa Biblia? So kung mudawat ka sa ako ang rason, No, bro, dili ko ako mangutanag rason, bro. Wala ko mangutanag rason. Asa na mabasa sa Biblia? Motubag ka, bro, whether it says na Genesis, na bas Malakyas, na baka sa sulat ni San Juan, asa sa Biblia na. Wa ko mangutanag unsay rason nimo, ana. mga teksto na sa Biblia. Wa ko mangutanag teksto, wa ko mangutanag. Asa na sa Biblia ba? Wala ko mangutanag unsay sitas ana, unsay teksto. Asa na sa Biblia? Pwede nimo bro nga pwede nimo nga na diribas Revelation, nabakas Mateo, nabakas sa sulat ni San Pablo. Kay kung mayon kag naana bro, unsay sitas? Ana ang sulod pangutanan nako. Pang libro ni Ellen G. White. Kaya mga hinimo, ipalamdagan pa lang ito o na sa balang kasulatan. Bro, wala ko mangutanag gilamdagan ba si Ellen White na abanas yang mga asa na mabasa karon sa Biblia kaning iyang mga libro ba? Kanilang bisag kani sa kabuok. Kaning libro nga itabo sa katapusang panahon nga publish ani kanusa ni na publish? Kanusa ni na publish? Copyright 2019. Asa ni mabasa sa Biblia? Dili Bible.
So dili gini mabasa sa Bible, aminado na jud ka. Ang kini yang mga Bro. writings Ay ni sa bro. Ellen G. White. Wala ko mo tanay yang writings. So aminado na ka nga dili mabasa sa Biblia. Ang yang mga Bro, Sinulat. ayan ang yung mga sinulat. Kani ba yung libro ba? Yang wa ko mangutan nag-content anang yung libro yung mga sinulat. Kini jud yung libro aminado na ba ka nga wala ginis Biblia? nasa Bible. Ingon man ka nga wala nis Biblia, sakto to kung nadungog. Ang iyang sinulat na mga libro, sample ng mga katapusan sa panahon, ang mga teksto likuha din sa kasulatan. Muna ba? Bro, wala ko mangutana gikuha ba na sa balaang kasulatan, bro? Asa na dapit kuha yung mga content ana. Kani rang iyang libro ba? Ngayang gigama naa ba niya sa Biblia? Giningo ko na sa imo, Wala. ang mga teksto. Bro, ayaw lagi ng teksto kaya ako mangutanag kaning mga content kay ug content ang atong isgutan dagan may content ning kanila nga libro. Ako ba kani nga book naa ba nis Biblia ni? Kanang book, ang tinood wala. Pero ang teksto na sa Biblia. So kaning libro ni Ellen Goldwhite nga na-publish ni adtong kano sa ni na-copyright, bro? Kani? Ako tanaw na. Copyright. Oh, 2019. ato 2019 so humana gama ang Biblia kay wa pa ni nahimo nanay Biblia 2019 pagod di ba? Nya na diri nakabutang asa na copyright Philippine Publishing House sa Pilipinas ra. So wala pa gyud nya ang Biblia di biya na Philippine nagmugna ng Biblia di ba o biya nas Pilipinas gigama ng Biblia gawas ato mga translation nga naa sa Pilipinas gipang translate sama na may yung balita Biblia o kana pero kay wa man nis Biblia, bro. Kinsa mga apostolisa, bro, nag-promote aning libro ha, bro, nga ato ning tuohan basahon ng mga content ani. Usa man pag-promote sa mga apostolis nga patay naman ng mga apostolis. Bro. Ingon ka nga ang nobena sa Katoliko dili tuohan kay walay apostol nga nag-promote. Walay Hudyong nag-promote o wa na gi-promote ni Kristo. Karon, kinsa mang apostolisa nag-promote aning libro ha? Og asa mabasa nato nga niingon si Kristo ang gi-promote niya ni? Kanila sa Kanala mo sa imong pangutana. oh, asa Ang man tinuod wala ginis ka. Walay nag-promote. Bisan si kinsa diyan ng mga apostolis walay nag-promote ani kay pero ang mga sulod ni nasa Biblia. sige. Oh, walay apostol nag-promote. Wala apostol gyud nag-promote. Yun mo gini kamaturan. karon, kinsa Pero man- ang sulod na Okay. Kinsa man day nag-promote aning di man day apostol ang nag-promote, wa po'y Kristo nag-promote. Kinsa man yung nagsugo ninyo nga basahon ninyo ni tuohan ninyo ning libro ha? mo na dinaron kay mura og dili mo mutuo sa amo ang paliwanag. No, bro, wala ko mga tanag paliwanag ninyo. Kinsang tawhana day nagsugo ninyo nga tuohan ninyo ni, inyo ning basahon, i-publish ninyo ni. Kinsa man? Wa ko mga tanag explanation, bro, kay dili man ni about explanation akong Ang mga tanag. magituan ang balang ang magituan ang sinulat ni Ellen Goldwhite kay insakto ang mga teksto Lagi. Kinsa man yung nagtudlo ninyo nga tuohan ninyo ni? Kami pamara ng SD. Kamura di ay. Ito na promote ang Kamura di ay. Dili di ang... Dili man ni sa inyo sa amo ni. Lagi. So, kamura di ay. Dili Sa ang amo mga... ni So, kamura di ay. Dili ang mga apostol. Kay, wala may apostol nag-promote. Wa po si Kristo nag-promote. So, kamura di ay. Dili ang mga apostol. Saan lagi pag-promote sa mga apostol nga patay naman na Wala ako mga tanag yun sa. So kamura di ay nag-promote anig patuo, pinagi sa imong pastoy. Dili da si Kristo og mga apostol, yes or no? Kini sinulat ni Bro, based on the Bible. Aminado ba ka, bro? Mapangitabo sa Ani ba, bro? Ang akong ningon ka nga wala may apostol nag-promote ana, wala pud nag-promote si Ellen Goldwhite aw kanang si Kristo.
Kinsa man day nag-promote ingon kamo. Inaya Kam, ko tingog inaya. ha? Inaya mo signal, di ko mapati. Naraman. Ingon ka nga kamo ra day nag-promote ani. Dili ang mga apostol. So karon kay inyo ra man ni, wa man din gi-promote sa mga apostol. Ato pa inyo ra dili ang mga apostol. Sama ba sa inyo nga po doon? Kung kayo na-promote ang mga apostol sa Lubina? Sige, kay Basi Kristo, inyo ra man ni. Katong nobina kay imo man gisupak tong nobina ganina. Niingon man si San Pablo o si San Santiago o si San Judas, yun siya nga. Sa Judas 1:10 ha, kaning Biblia nga ang pulong sa Dios. Ingon siya, kining mga tawhana nagtamay sa mga butang nga wala nila hisabti. Diba? Sama sila sa mga mananap nga walay huna-huna. Anawa ha? Mga butang nga wala nila hisabti ilang gitamay. Karon kay pirti man yung panaway. Sa mga teksto, sa mga teksto, mabibig kayo sultan. Judas kapitulo 1 bersikulo 10. Judas 1:10. Ulas o nogis. Sana, apan kini mga tawhana, nagbibigay ka na wala nila isa. Isa na ibibigay. Okay. Bro, niingon si San Judas dia bro nga, niingon si San Judas bro nga mga nagbiay-biay kini mga tawhana nagbiay-biay. Bro, ina jud imong signal bro. Ina imong signal. Oh. Niingon man si bro. Bro, niingon man si San Santiago dia bro. Oh, Santiago. Niingon man si San Judas dia bro nga kanang mga tawhana nagbiay-biay sa mga butang wala nila nasabti, di ba? Nagsaway ba, nagtamay, di ba? Oh. Klaro, di ba? Oh, na. Oh, karon bro, kay imo man gisaway ang novena. Nakasabot ba ka unsang novena? Ginagayon ko na, gingon ni Kristo, ayaw po ni... Bro, ayaw sa ipasangil ni Kristo, bro. Ang ingon ni Judas, San Judas, mga nagbiay-biay ning tawhana nga wa nila nasabti. Karon kay gisaway man gid nimong novena, bro. Gisaway man gid ay paminaw sa. Gisaway man gid ni Gingon ni Kristo, unsay nasulat lang. Oh, lagi bro. Di ba niingon si San Judas? Di ba niingon si San Judas diha? Kanang nobina nag-i-promote ninyo. Wala man ka nakupugsa, bro. Bro, wala man ka nakupugsa patuoan ng nobina, magnobina bakag dili. Ang deklarasyon ni Judas, 1:10, niingon. Sa pamilya sa. Bro, ang deklarasyon ni Judas, bro. Ang deklarasyon ni Judas, niingon si Judas, nagbiay-biay sila sa mga butang nga wala nila masabti. Kung hindi ka mga itabo sa katapusan ng panahon, wala may problema. Ade bro, dili jud kumutuan na bro, kay ngano man. Niingon man si Kristo sa Lucas 16:16, ang mga sinulat sa mga propeta taman rang Juan magbubunyag. Kung naay mo exist ana, di na mo natuuhan. Samaan ni. Kinsa may last prophet sa atong Kristiyanong pagtuo si San Juan magbubunyag. Unya na po mo exist ana San Mateo 24:24 mutungha nga mga minute nga mga propeta. Karon bro, alisa. Aysa bro. If na rin, dili kung tayo mo nga si Juan magbubunyag ang last prophet. O kinsa may last prophet bro? Kinsay last prophet sa tibok Biblia sa New Testament? Sa Old Testament, ang last prophetic book sa Old Testament, kinsa may last prophetic book sa Old Testament? Wala ko magawa sa imo sa last book sa Old Testament. Tuganan ka kay wala magakabalo. Tuganan ti ka kay wala kakabalo. Ang last prophetic book sa Old Testament si Malakay, propeta Malakias. Sa New Testament sa pagtuong Kristiyano, sa New Testament sa pagtuong Kristiyano si San Juan Evangelista o sa San Juan magbubunyag kay ngano man asa na to naibawan. Niingon si Kristo Lucas 16:16 ang mga balaod ni Moises o ang mga propeta hangtod lamang ni Juan magbubunyag. O taman ra Juan magbubunyag bro. Dili na ka pwede mo dugang pag-isa. Kay taman ra na. O dili ta mag-isgot ana bro. Ari lang tas libro ni Ellen White. Dili lang ka. Ay sa bro, dili ta mag-isgot ana. Dili ta mag-isgot ana. Ari ko sa Judas 1:10. Palihog kog basa bro.
Judas. Judas Onojis. Judas Onojis. Mm. Ako naman nag-ibasa out of context mo na. No. Andre. Wala, usay out of context. Wapagay kung mangutana ni mo ano nya. Basa sag balik. Kumanta sa kong ingon sa imo nga dilit ni dugang nga niluyan. Lagi ba? Wala ko magdugang, wala ko magdugang, wala po ta kanang magbawas. Basaha lang, palihog kog basa. O lagi out of context na. Usay out of context. Wala pa man ko mangutana na niya, ma out of context noon. Ani lang bro. Di ba niingon si San Judas diha? Saya ko may amo. Oh, di ba? Bro. Di ba ni bro? Kadali lang bro. Oh, kadali lang bro. Kadali lang bro. Di ba niingon si Judas diha bro? Nga sama sila sa mga tao nga walay sama sila sa mananap nga walay hunahuna. Ngano man nagbiay sa mga butang nga wala nila masabti. Di ba? Man si Judas. Karon ang akong pangutana, nakasabot ba ka unsa ng nobina? Wala ko mabasa diri ang nobina. Bro, wala ko mangutana. Mabasa ba ang nobina diha? Si Judas miingon siya nga kanang mga tawhana nagtamay, nagbiay-biay sa mga butang nga wala nila masabti. Paminaw sa paminaw sa bro. Niingon si Judas nga kining mga tawhana nagtamay sa mga butang nga wala nila masabti. Ba mo na ingon ni Judas di ba? Karon nagtamay man ka sa nobina. Nakasabot ba ka ng terminong nobina kay imo man ang gitamay? Gusto ko mo tubag ana. Oh, nakasabot ba ka ng term nobina o wala? Ipasabot ko no kay ako. No, ikaw may gipangutanan nako kay niingon si Judas katong mga tao nga wala kasabot nagtamay, nagbiay-biay sa mga butang nga wa nila masabti. Sa translation nga ang pulong sa Dios nga paboritong basahon ni Alvin Sanchez katong kauban nimong magwawali niingon man kining mga tawhana nagtamay sa mga butang nga wala nila masabti. Ayo sa ako ta naskin sa lagi nagtamay lagi. mao gani no. Akong gipangutana kay imo mang gitamay ang novinahan ni katong novinahan sa Sacred Heart of Jesus. Ang akong pangutana bro, bro, di ba imo mang gisaway ang novena sa Katoliko? Imong gisaway nimo. Kay kuno dili biblical, kuno wa gi-promote sa mga Hudyo, kuno wa gi-promote ni Hesus. Ang akong pangutana, nakasabot ba kag unsa ning terminong novena? Ipaliwanag daw ko no. Ay dili ikaw ay naunsa. Ayaw dili ko mo paliwanag ana. Ikaw ang akong gipangutana kay gatamay man ka sa nobinahan. Ang akong pangutana, nakasabot ba kag unsa ng nobinahan? Ipaliwanag nimo para mo yung ko pero wala ni. Bro, dili ba ang pangutana ko, nakasabot ba ka unsa ning nobinahan? Kay kung wala ka kasabot unsa nang nobinahan, ikaw ang naiguan ng giingon ni San Judas nga nagtamay sa mga butang nga wa nila masabti. Kay wa makakasabot ana. Ningon si Judas nga kaning mga tawhana nagtamay sa mga butang nga wa nila masabti. Or sa imong gibasa da nagbiay-biay. Ayaw sa sapaw lagi, ayaw sa sapaw. Ani musapaw man ka. Ang ingon ni Judas dia bro, oy paminaw sa ba? Wala man mga Judas. Bro, ayaw, wa ko mangutanag nationality ng Judas o Hudyo ba dili. Ang klarong deklarasyon ni Judas kaning mga tawhana gatamay sa mga butang nga wa nila masabti. Karon, ako kang gipangutana kay imo man yung gitamay ng kining nobinahan, nakasabot ba kag unsa ng nobinahan kay wa ka kasabot, ikaw ang naigo sa giingon ni Judas nga nagtamay sa mga butang wala masabti.
Hudyo na. Nasa Wala wala ko mangutana Hudyo unsay nationality ng Judas. Nakasabot ba ka unsa nang nobinahan? Yes or no? Hudyo na imuhuti pa sa Wala ko mangutana unsa na Judas. Nakasabot ba ka anang nobinahan? Unsa nang nobinahan? Nganong naana? Nakasabot ka na wala? Muuyong mo, basta des pa lang natin. Bro, Gisultin ka kumbaga lang ako mangutana, bro. Prangkahi lang kong istorya nga nakasabot ba ka or wala. Ano naman kung gipangita? Muuyong ba sa imong nabina? Kung nag-promote Bro, wala ko mangutanag mo uyon ba ka nang nobinahan na mo dili. Gipromote ba nas Ginoo? Wala. Ang akong pangutana, nakasabot ba ka unsa nang nobinahan? Mao lagi muuyong ko basta naa diri. Bro, tubag na bro. Kay nayon si Judas, bro. Katong mga tawo nga nagtamay sa mga butang wala masabti, mura na sila mananap nga walay huna-huna. Uy, paminaw sa ba? Hingingon si Judas. Bro, niingon si Judas, bro. Katong mga tao nga nagtamay sa mga butang nga wa nila masabti, sama sila sa mananap nga walay huna-huna. Karon ang pangutana. Ay, isa. Ay bro. Ay dili bro. Ako wa mo ta mangutanag labo na kang way labot ana kay Amerikano inyong founder. Dili Hudyo. Nya Pinoy ra pug kang nisakop sa Amerikanong gitukod nga simbahan. Oh, karon bro, ang ako pangutana kay niingon man si Judas bro. Niingon man si Judas paminaw sa founder ha. Tayop na. Saya bro, ayo sa nang imong founder dia. Kay niingon man si Judas bro, awa na naipit na. Bro, Wala ko niingon man si Judas bro. Niingon man si Judas. Bro, paminaw sa ba? Niingon man si Judas. Bro, niingon man si Judas bro. Ipahin mo na. Kaya ano na ko sa punto. Wala bro, ayaw sa. Awa na, naipit na. Ikaw ang nag-istorya na. Bro, di ba gitamay nimo ang nobinahan? Di ba gisaway nimo ang nibinahan? Gisaway nimo kay ingon ka. Wala man is Biblia ni. Isa bro. Paminaw sa ba? Di ba imong naghawid kag nobinahan? Dili ba di man ka maminaw bro? You are under cross-examination bro. You are under cross-examination. Ang imong gingon sa imong vlog nga gagamit-gamit gawara-wara pagali kag nobinahan adto gahawid-hawid ba? Nga kini wala ni sa Biblia, dili ta angay mutuan ni kay wa ni gipromote ni Kristo. Ayaw sa magsapaw mangga. Ayaw sagsapaw kay gasapaw-sapaw mangga ayaw. Di ba niingon ko nga kini wala ni sa Biblia, niingon ka nga kini wala sa Biblia, wa nagitudlo ni Kristo. Karon niingon man si Judas nga katong mga tawo paminaw sa ba? Perting tamay nimo sa nobinahan ganina bro. Ganina ba siguro na imong live? Perting tamay nimo nobinahan kay wa kunos Biblia nya wa gitudlo ni Kristo perting saway nimo. Oh karon niingon man si Judas. Niingon man si Judas bro nga katong mga tawo nga nagtamay sa mga butang nga wala nila masabti sama sa mananap nga walay una. Ayaw sagsapaw lagi. Ayaw sagsapaw. Di ba niingon si Judas sama sila sa mga mananap nga walay huna-huna. Karon nakasabot ba ka anang dili lagi maminaw. Katod ang mga tao nga nagtamay sa butang wa nasabti ingon ni Judas sama sa mananap nga walay huna-huna. Ang akong pangutana, nakasabot ba ka aning nobinahan? Kay kung wa ka nakasabot ana, sama ka sa mananap nga way hunahunang gasigig supak-supak. Nakasabot ka na wala? Lagi na side ko kay kunin mo na diri ako. Nasayod ko. Wala ko mangutanag na side ba ka kung saon ako na. Nakasabot ba ka anang nobinahan? Tut. Wala diri i-promote ni Kristo ang nobina. Bro, wala ko mangutanag i-promote ba ng Kristo? Isa. Wa ko mangutanag i-promote ba na ni Kristo? Ang akong pangutana manggod, nasayod ba ka unsa ng nobinahan? Kay kung wala ka nasayod og unsa ng nobinahan, unsa na? Dayon ikaw may naigo sa pamahayag ni Judas nga mga taong nagtamay sa butang wa nila masabti, samas mananap nga walay huna-huna.
Oh, Brad, wala sa nobina, wala di ang nobina sa Balangka bro, wala ko Sulatan, wala mangutanag naging na promote. aba, wala ko mangutanag na aba nas Balangka Sulatan. Wala ko mangutana nga naaba nas Balangka Sulatan. Ang akong pangutana, nakasabot ba ka ng nobinahan? Sa tingin mo? Nakasabot ba ka ng novena? Kay kung wa ka kasabot, nya sige kag panaway sa ay sabihin sa nakasabot ba ka ng novena? Kay kung wala ka nakasabot anang novena, paminasa bro, paminasa. Kay kung wa ka kasabot anang novena, ingon si Judas, atong mga tawo nga wala nakasabot sa butang nagsigig tamay. Yan yung taga kay kung man di ay nakasabot, i-explain. Dili Kung bro, natin, ayaw ko pa, dili ko ito mo, na- bro, wala dili ko mo explain ana in the sense kay ngano man nangita nangala para man kag kahibalo nako. Kay kung mo explain ko, aya pa ka nakahibalo nga maoday na. Sa istorya lang nga wa ka kay balo. Kay ako gipangutana man di ka bro kung nakasabot ba ka ng novena. Lagi, ako i-explain kung i-explain na Ana bro, ang ako lang pangutana bro, nakasabot ba kag unsa ng novena? Yes or no? i-explain lagi para mas Dili bro, ayaw. Kung nasa Biblia, Bro, ang ako bang pangutana ba? Wala ko mangutana o ganahan ba ka nga masabtan ni Mune kay mo explain ko. Sige kag saway sa nobena kay kuno was Biblia. Hawid pa kag nobinahan amot og diin mo na napalit. Nakasabot ba ka anang nobinahan? Yes or no? i-explain lagi aron Bro, masabtan. bro, wala ko mangutana og Bro, wala. Bro, dili ko mo explain. Dili ko mo explain anang nobinahan, bro. Paminaw sa paminaw sa bro, dili ko mo explain anang nobinahan kay in the sense wala man ka nangutana nako nga unsa day nang nobinahan kay mo explain ko nimo. Ang akong pangutana, nakasabot ba ka anang nobinahan? Yes or no? Explain. Sa explain. Anong mo explain man ko nimo nga wa man ka mangutana nako ug unsay buot ipasabot ana kay mo explain ko nimo ana. Dawa siguro kung nihanyo ka nga Brad, i-explain na Brad kay wa jud ko kasabot ug unsa na kay tagaan te kag explanation ana. Pero kung moingon ka nga explain ayaw kay wa man ka mangutana, ako'y nangutana nimo. Nakasabot ba ka anang nobinahan kay wa ka kasabot ingon ni Judas kaning mga tawhana nga wa kasabot sa mga butang sige lang gitamay samas mananap nga way huna-huna. Pareho jud ka ana mananap way huna-huna. Imo man ako galing yung interpretation. Ikaw galing mo interpretation. Bebe. Be, naghawid man jud kag nobinahan ganina. Unya imong gisaway kay naani mga Katoliko gabuhat ani nga wa man ni sa Biblia. Ang akong pangutana kay gibuhat man namo ng Katoliko kay kami gabuhat man na kay nakasabot jud mi ana. Kay walay butang sa simbahang Katoliko nga wa namo buhata nga wa pi kasabot. Gibuhat na muna kay nakasabot ni. Ang akong pangutana, nakasabot ba ka unsa ng nobinahan? Yes or no? I-explain lagi aron Bro, masabtan ayaw. kay kung nasa Biblia. Dili lagi ko mo explain ni mo ana kay ako'y nangutana nimo nakasabot ba ka kay dapat nga wa ka kasabot nang ita kag explanation. Ako po yung ko basta mabasa sa Biblia. Ay bro, wala ko mangutana bro. Wadyo ko mangutana bro kung naabas Biblia mabasa na. Di gyud na issue. Ang akong pangutana nakasabot ba ka sa terminong novena? Pangutana lagi promote na ni Kristo na. Yes or no? Ayaw sa kung pangutana gi-promote ba na? Kaingon si Judas katong mga tao nga wala kasabot sa buta nga sige nilag tamay samas huna-huna as mananap. Karon kay nagsige magagtamay sa nobinahan. Nakasabot ba ka unsa nang nobinahan? Kay kung wa ka kasabot, mura kas mananap nga way huna-huna. Sige, kasabot ka na wala? Ang Hudyo ginanawa tayo ng Kasi Pilipina. mga Hudyo, watay labot Pilipino. Ang mao magaling ng imong kalaki nga mga Hudyo ging na watay labot Pilipino. Ayaw na kagbasag Biblia. Kay mga Hudyo ram naging na na ayaw am tay labot Pilipino. Nya gabasa-basa ka na. Pilipino man ka. Ay naunsa. Ug mao nang katarungan nimo nga ang giingnan ni Judas ana mga Hudyo ra watay labot Pilipino. Ang gabasa-basa magag Biblia nga di man ikaw giingnan na.
Ay, nako. Puso'y nalilito. O tawa, nakasabot ka ng nobina, wala? Ang po ipunto sa imo, Nakasabot ka ng nobina, wala? Nakasabot ka ng nobina, wala? i-promote ba ni Kristo Eh lagi? bro, wala ko Nobina, yes or mga no? promote ba na? Nakasabot ka ng nobina, yes or no? Eh, pagkakali na ito, ang yun sa imo, i-promote ba ni Kristo? No, no, Yes no. or Nakasabot ba ka ng terminong nobina, yes or no? Wala? Wala nag-promote si Kristo sa Ay bro, wala ko Yes or mangutan no? nag-promote ba siya na Nakasabot ba ka ng terminong nobina? Yes or no? Maglisod na kag tubag, yes or no, dahil kong pangutana. I don't need any explanation. I need yes or no lang. Wala nag-promote si Kristo sa Ay bro, wala ko mangutana, ga-promote ba siya? Nakasabot ba ka ng nobina, yes or no? Explain. Parang sabi na ko, moyo ko ba sa bro. Biblia? Kani kay nangita ka nga ako'y pa-explain yun nimo. Wa jud ka nakasabot anang nobina. I-explain para masabtan na ako. And then, Eh, sa ano lang ang Biblia kung tinuod sa ba? ato pa wala jud ka nakasabot aning nobinahan. Asa man nabina ang isulti ni Kristo nga i-promote Tanan na bro, naman? kanang tanan nga mga nobina kay imo man ang gisupak. Imo mo jud ang gisupak tanan. Gamay lang to imong gihawiran kay di man to kompleto tanan nga nobina. Napagalito yung nobina ni San Vicente Ferrer, nobina ni Señor Santo Niño, ni sa Teresa Avila, San Roque, uban pa mga nobinahan bro. San Antonio de Padua. Di lang ta mag-specify asa ana. Basta kay nobina bro, basta kay nobina gisaway ninyo ang Katoliko nga nagnobina mi. Sa ato pa imo pa yung gikuan kay mo lagi na ana daghang kay mga rason. Ang ako pangutana nakasabot ba ka aning terminong nobina kay sige magkagsaway ani. Nakasabot ka ni wala. Explain. Kung nas Biblia, dawato na ako nga nasayop ko. Huy, wala ko mangutanag nasayop ba kag dili. Nakasabot ba ka aning nobina yes or no? Basta kay nas Biblia, mauyong ko. Bro, wala ko di mangutanag ko yun. na abas Biblia uyunan ba na nimog dili. Nakasabot ba ka aning nobina yes or no? Ako giyon sa imo, naa sa Biblia. Bro, wala ko mauyong mangutanag asa banas Biblia o nabanagwa. Nakasabot ba ka aning nobina yes or no? Mao lagi, mauyong ko. Basta naa sa Wala ko Biblia, mangutanag naa sa- mo uyon ba ka? Nakasabot ba ka aning terminong novena yes or no? Explain lagi. Nganong mong explain man ko ano man nangita jud kag kanang kaibaw? Nganong Pero gusto ako ni mo, nakita na mo, kung gusto gina mo, kung nganong gusto man ka by the way? Nganong gusto man ka mo explain ko kay gusto kang makabalo kay wa ka kabalo? Mao lagi, nangayo ko sa mga explanation Bro, wala ko mangutana. Explain, bro. Mauyong ko. Ang akong pangutana nakasabot ba ka ning terminong novena yes or no? Naa ba lagi na sa Biblia ng termino nobina? Wala lagi ko mangutanag naa ba na sa Biblia. Ang akong pangutana nakasabot ba ka ng terminong novena yes or no? Explain lagi. Wala ko mangutanag i-explain. Kay I don't need explanation. Nakasabot ba ka ng terminong novena yes or no? Musabot ko, basta mo i-explain. Asa to pa kay gusto mo kag explanation wa juga kasabot. Tama mali. On sa term ni Alang Nobina o gi-promote ba ni Kristo? Bro. Ano ba bro? Sa ato pa wa jud ka kasabot kay gusto man kag explanation yes or no? Sama ni. Okay, ako yun. balik.
Kita ninyo? Giaut ta sa iyahang live, naputol ang iyang live. Yang giundang ang iyang live. Giundang niya yung live, giputol niya yung live. Kita ninyo ha? Oh, wala na yung live. Giputol niya yung live.